Sa follow-up meeting ni Governor Pam Bariccuatro uban sa mga opisyalis sa Department of Energy kun DOE, si Bico 2 ug uban pang mga stakeholders, ilang gihisgutan ang pagpangita og pamaagi aron mahatagan og dugang supply sa kuryente ang isla sa Malapascua. Gusto ni Governor Pam Bariccuatro nga ang isla sa Malapascua mahatagan og igong supply sa kuryente tungod kay gikinahanglan kini sa paglambo sa negosyo sa turismo ug hamugaway nga pagpuyo sa mga residente ug mga turista. Ang Malapascua nalakip sa mga bahandi sa Sugbo nga naka-attract og daghang turista. Ang follow-up meeting gitambungan ni Governor Pam Bariccuatro uban ni Provincial Administrator Attorney Ace Dorano, ingon man ni DOE ASEC Mario Marasigan og Direktor Rinanti Sevilla sa DOE Visayas og General Manager Luel Belseña sa Bico 2. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Auxtero, Sugbo News.